The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. Let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort, with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We have to know this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. For the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved it is the power of God. But if our gospel be hid, it is hid to them that are lost, in whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. And my people who are called by my name humble themselves and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Before we start our Bible study on the Fake Balbido Evangelistic Ministry, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. And after you do that, ikaw mapunan sa Espiritu Santo o gana ka na pakikambitay sa Dios o andam ka na usab sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Inoon, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, ang isyu nga imong giatubang dili ang pagkumpisal sa imong mga sala, kundi pagdawat kang Ginoong Jesucristo, pagtuo kaniya nga imong bugtong manluluwas og Dios. The issue is faith alone in Christ alone. John 3:36 says, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Therefore, magampo ta sa hilom. Let us pray. Father, we are grateful to you for the privilege of assembly worship, and hence
having the privilege of having fellowship with you and your word, which lives and remains forever. We thank you that your word is forever a lamp unto our feet and a light unto our path, because the entrance of your word giveth life. It giveth understanding to the simple. And therefore, as we approach thee in the study of your word today, we ask that you will open our hearts to the truth, that we may fulfill the objective of growing in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. For we ask it in his name. Amen. Well, mayong buntag o mayong hapon, whatever is your time, we are here once again sa atong Bible study through the YouTube and Facebook. O ganahan kita sa mayong panglawas. We are alert with a clear mind. We are alive and still breathing. Gipabuhi pa kita, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it, because it is grace. Karong adlaw, magapadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios o ganiya pa kita sa doktrina sa mga panalangin, the Doctrine of Blessings. So, kung andam ka na, atong ipadayon kini. Sa atong pagpadayon, sa pagtuon bahin sa doktrina sa panalangin, Doctrine of Blessings, nga atong nasugdan pagtuon the last time sa atong panag-uban. Sa ato nagiingon nga ang Dios nagaandam. He has His awesome, marvelous, fantastic blessings ready for believers who are takos na, have the capacity to receive. Kaya nakaambot naman kini sila sa kinatas ang the topmost stage, which is spiritual maturity. Kining maong ang is the stage of, or what we call capacity stage for believers to receive God's blessings. Sa laing nga lanining maong nga mga blessings, the escrow blessings. These blessings are so very secure and of superior quality. And we have already said that these blessings had been promised and prepared by God. Didto pa niya kini andama sa eternity. Eternity past, sawa pa ang tanan. We also said that all these blessings that every spiritually mature or winner believer is entitled to receive all depend, nagaagad lamang entirely on the saving work of our Lord and Savior Jesus Christ on the cross. Again, it is all through the mercy, love, courtesy, and grace of God. And of course, God's blessings being poured only to mature winner believers are of infinitely superior quality, indescribably superior, secure, and assuredly will last forever. Kining maong mga panalangin nga gigahin, giandam sa Dios alang sa mga mature winner believers, nagagikan kini sila sa hustisya sa Dios as a whole from the grace of God. Kining maong mga panalangin we are referring to are a testimony of the love of God. Pagsaksi kini sa gugma sa Dios. Di ba ni? Gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios mao kining gugmaha nga daghang mga ginahulagway sama nini mosunod. Love complex, God's power system, protocol plan of God, integrity envelope, divine dynasphere, the Christian way of life, o uban pa. Balikon ko sa pagpatinaw kanimo, higalang magtotoo, nga ang gugma nga gisgutan diha sa pulong sa Dios, dili kanang gugmaha nga nahibawas tao, nga nagagamit lamang sa pagbati, kundi gugma kini nga nagagikan sa pangisip, sa panghuna-huna, from our mental attitude.
So ana kini sa pangunahuna. It is in our mind, mental attitude. Okay, besides, the Christian way of life is a mental attitude. Mao kanay basic doctrine na itong gitunan. Nahinumdum ka sa gisulti diya sa John 3:16. For God so loved the world. Wa na magsulti, God felt in love with the world. Wa mo gamit ang Diyos sa iyang pagbati diha. Migamit siya sa iyang panghunahuna. So, kung buot kang higugmaon sa Diyos, nan higugmaa, dawata, tuuhi si Ginoong Hesukristo nga imong Diyos ug manluluwas. O gani, maimo ang kinabuhing dayon. Humani mo tuuhi si Ginoong Hesukristo. Mao kanay prerequisite nga agian sa tao, una pa siya mamahimong anak sa Diyos ug mahimo na siyang sakop sa harianong panimalay sa Diyos. The royal family of God. Humani mo tumana ka na. Ang imong pagsunod niya ng mao nga unang lakang, karon kay misud ka naman sa plano sa Dios, at the same time gibalhin ka na gikan sa takna sa panahon ngadto na sa eternidad, nga di nagahimo usab ka na kanimong lungsuranon o lumulupyo sa langit. Tagalangit ka na. Mao ka na gisulti sa Filipos Kapitulo 3 versikulo 20. So, ayaw na ka na kalimti nga sa higayon nga ikaw magasimba sa Dios, kinahanglan nga simbahon mo siya pinaagi lamang sa Espiritu Santo o sa kamaturan. Juan 4:24. The rest of other ways, ubang mga paagi sa pagsimba, mo na gitawag tag ritual without reality, is meaningless. Way kahulugan. So, ang pagsimba ta sa buhing Dios, pinaagi lamang sa pagsimba kaniya sa Espiritu Santo ug sa kamaturan. Through the Holy Spirit and truth. That's what is called ritual with reality is meaningful. Okay? Now, balik ta sa atong paghisgot, bahin sa mga panalangin nga ibubuo niya sa Dios kanatong mga magtotoo, inigabot na unya nato sa kinatas-ang ang sa atong espirituhanong pagtubo nga mao ang espirituhanong pagkahamtong, spiritual maturity. Niya usa ka punto nga kinahanglan tang hatagag dakong pagtagad ug mao kini. God is not going to bless you as a believer because of you. Dili. God is going to bless you because of Him. Because of God. Remember that. Hinumdumig na pagayo. That's why it is important to realize nga ang tanan nga mga kaayuhan, bisan pag mga pagsuway sa itong kinabuhi, ang tanan nagagikan sa grasya sa Dios. O nga inigbubo na sa Dios sa iyang mga panalangin ngari ka nato, kana nagpasabot nga nakadangat na kita sa pagkahamtong o pagdangat sa higayon nga may katakos na kita sa pagdawat o pagpahimulos to enjoy niya ng mga panalangin tungod sa pagkamasaligan sa Dios because of God's integrity. Balikon ko sa pagingon nga God is not going to bless us believers because of us. God is going to bless us because of God, because of who and what He is. Paminaw, when God pours out His blessings on us, believers, nato mga believers, inigabot nato sa espirituhanong pagkantong, that's when God is glorified. Mao ka na higayon nga ang Diyos mahimaya. Diha anang bahina nga atong mahimaya ang Diyos o ang Diyos mahimaya nga moingon na siya diha o da hingsalir gyud nga akong plano kay nakita nimo ang pagpamatuod sa ginangatan nining maong magtutuo, karon napamatud-an na nining maong hamto nga magtutuo ang katinuoran, the reality sa akong plano alang sa mga spiritually mature believers. Now listen,
paminaw nini. Sa gidangatan sa hamtong nga believer, mature believer, iya kadtong giagian ang mga ang nga kinahanglan iyang agian. Sugod siyang pagkamasuso nga magtotoo, lampas sa pagkahingkod, adolescent, ug dayon ang spiritual maturity. Kadtong tanan nga iyang nalampasan, dili kadto gumikan sa iyang pagpaningkamot sa pagbuhat sa mga paagi sa pagkabot sa paghamtong, kundi gumikan lamang sa mga pagsangkap sa Dios aron iyang malampasan ug makabot ang maong tumong reaching the spiritually mature stage. Kadtong tanan gumikan lamang sa pagsangkap sa Dios sa maong magtotoo. Sa ato pa, wa gyud siya iyahang nahimo. It's all done and accomplished because of the grace of God. Inubanan sa pagbaton sa maong magtotoo sa iyang pagka mapaubsanon. Humility. Iya lamang gipahimuslan sa paggamit ang mga pagsangkap sa Diyos kaniya, paggamit sa mga sumbanan, mga talamdan, mga kamanduan sa Diyos in relation to reaching a spiritual goal, which is spiritual maturity, the capacity stage. Kaya binimo, mao kini ang lintunganay bahin o grasya. Mao ni. This is the real meaning of grace. Ang tinuod, wa kay imo. Ang tanan, iyaha sa Diyos. Nakasabot ka? Now, wa man pud ni magpasabot nga mulingkod ug magmika ka na lang, maghuwat ug mahagbong, dili. Samtang ikaw nagahuwat, ikaw nagapadayon sa imong pag-abante, pagsibog sa unahan, pinagi sa unsa? Pinagi sa imong pagtuon, pagkat-on ug pagdawat sa pulong sa Dios, pinagi sa pagpatuhop niini aron mahimo na kining kabahin sa imong kalag. Ang imong pagtuman o pagsubay o paglahutay nining mga kamanduan nga gipahigayon sa Dios, nanginahanglan og paggahin, paggugol sa imong panahon, agig sunod usab sa tugon sa pulong sa Dios. Nga kinahanglang atong paliton ang panahon, lukaton ang panahon, redeem the time because the days are what? Evil. Dautan ang panahon. You see, mahinungdanon ang matagtakna, matagutlo, matagutling sa atong kinabuhi. Bisan tuod ug ang atong panahon din sa kalibutan usa lamang ka tuo kundi tandi sa eternidad. Just a drop in the bucket. So, ang mga panalangin, the temporal blessings nga atong madawat gikan sa Dios dinis panahon, dili kini sila anugon. Bisan og kutob ra kini natong mapahimuslan dinis yuta. Kay matud pabitaw sa a fortiori ni Apostol Pablo, sa matag panalangin nga atong madawat karon dinis atong panahon, ana kini bugti dito sa eternidad. These are going to be parlayed in heaven. So, di gyud masayang kini sila. Correct? Mahinungdanon kini sila, oy. Mo'y hinungdan nga angay natong hinumduman sa kanunay ang doktrina sa personal sense of destiny kay kining tanang mga butang nga magakahitabo sa nung kalibutan karon ana kini kahunungan. It all has its end. Kining tanan, ang kalibutan, ang kawanangan, ang kalangitan, kay kung naapatay familiar computer kining tanan, i-reboot kining tanan. Lanayo ni, papaso ni, lanayo ni, i-upgrade ni ngadto sa new heaven and new earth. Naapay New Jerusalem. Kaya nga naman, temporaryo lagi ning tanan. Mo'y hinungdan, nga angay tang mga Kristohanon mututok lamang ngadto sa mga butang nga dili makita. Kay kining mga butang nga makita, lumalabay lamang. Temporaryo ra ning tanan.
Apan ang mga butang nga dili makita maoy permanente. Dayon. Ug ang mulungtad mao kadtong mga tao nga motuman sa kabubuton ug plano sa Dios. Busa antud dinhing makita nga sa pag-abot sa mga kasakit, many people do not understand that suffering is an integral part of this system of blessing and happiness. Di lamang mga kayuhan mo'y angay natong tanawon nga panalangin. Kung aduna naman ugaling mga nagkalaing mga pagsuway o kasakit sa itong kinabuhi as Christians, as believers, ikaw ra ang makasusi sa imong kaugalingon o mutanaw, gidisiplina ba ka ako? O kauban ba ka kini aron mo samot pagkalig-on ang akong kinabuhing Kristohanon? Kapag ang nagkalaing mga kasakit nga moabot sa itong kinabuhi, dili angay nga makabalda sa itong Kristohanong kinabuhi. Dili kita angay mabalda nila. Kay kung adunay nagkalaing mga kasakit, mga katalagman, mga gumunhap nga magpanghitabo sa itong kinabuhi, unya makabalda na hinoon sa itong espiritual nga kinabuhi, ingon nga mga Kristohanon, that is where Christian becomes a loser. Mao kanay dapit nga din ang Kristohanon mahimong pildiro. Mao na nga ang Kristohanon nga mulungtad, mao bitaw na usahay nga moingon sila nga kadtong mulungtad kuno mao'y maluwas. Pero ang kaluwasan nga gisgutan diha dili kaluwasan para sa eternity. Ang kaluwasan diha para sa imuhang pagkamananaog, a winner. So, ang usa ka Kristohanon nga dili mabalda sa iyang kinabuhi samtang siya nagapasan, nagsagubang sa mga nagkalain-laing kasakit, kung nakita niya nga kinikauban sa iyang pag-abante siyang kinabuhi, then you become the better for the suffering. You become stronger as a believer. You attain a much clearer perspective of eternity. Mao ka na ang tuyo sa kasakit aron mahimo ka ng panalangin. Apan kung musugod kag ago o magbagot-bot nga nganong naingon man kini ini, ngano man na mura di nako kini mada ug kana mo'y kinalisuran nga kahimtang. Because discipline, suffering, ang kasakit tungod kay gidisiplina ka, mao ang klase kasakit nga di nimo magwanta. Di ba? Nakasabot ka ba nito as a review? Nga ang disiplina sa Dios, kung ay kasakit nga disiplina, di nimo na magwanta. Apan kun kana panalangin, kaya gyud nimo. Apan kun ang tuyo sa kasakit panalangin, hinumdumi ang gisulti sa Korinto. Naaman sa libro sa Korinto, why kasakit ihatag ang Dios nganha kanimo nga di nimo kaya o di nimo magwanta. Kaya, magwanta na nimo. Namagoy uban na to nga mura mapudgog mga way buot, gamay rang sakit, magitok-itok dayon, mo reklamo dayon tag ngano man na. Apan wa di ay takaybaw nga kanang kasakit nga gipadangat nato sa Dios. Now hinumdumi kini as apart from the law of volitional responsibility. Kung nagapadayon ta sa atong kinabuhi unya mukalit lag abot kanato ang mga kasakit sa atong kinabuhi, hinumdumi nga kana gitugutan sa Dios nga mudangat sa atong kinabuhi. Remember this point of doctrine. Remember this, ayaw na gyud kalimti. Why hitabo sa atong kinabuhi nga ang Dios hingpiyong? Wa. Naibaw ang Dios sa tanan. Naibaw ang Dios ana. Mao bitaw nga gitandi sa Dios ang giingon nga way usa ka langgam nga mahagbo nga dili siya maibaw. Kay bawo man gani siya pilay buhok sa imong ikaw pa ka nga kanang imong kinabuhi mulingiw siya o piyong siya kung doon ay may tabo. Dili. Mao bitaw nga ang Romans 8:28
karon maklaro gyud nato. Bisan ang kasakit nga moabot sa atong kinabuhi para sa kaayuhan. Kay paminaw, ang Dios nagalihok nining tanan para sa kaayuhan, para sa maayo. Ug tungod niya na, di taangay nga mahimot ang mga Kristiyanon nga arit-itan, reklamador. Kung dunay kasakit nga mudangat kanimo, immediately, ang kasakit mupugos kanimo sa pagtutok sa salamin. Inigli-li nimo sa samin, unya mo timbang-timbang ka sa pagpangutana sa imong kaugalingon og ngano maning ni ang may kasakit, unsa man ni? Latigo ba ni sa Dios? O pagduslit sa akong sampot aron kong samot sa pagsutoy nga tusunahan? Duhara ka butangang o tuyo sa kasakit. Duhara. Only two things. Apan kung maghisgot ganit ang kasakit para sa panalangin, kaayuhan taman sa ginhawa kana. Apan kinahanglan nga atong gamitan og mga sangkap. Kay kung way sangkap, ana ang problema mo resulta niya na. That is why we call this, we naturally tend to associate happiness with what we consider to be pleasant circumstances. However, under God's permissive will, na tugutan sa Diyos, we experience both pleasant and unpleasant circumstances in the devil's world. This has been a characteristic of Cosmos Diabolicus since Satan took over the fall of man. Dinhiuna kita kutob sa atong paghisgot nini ato ipadayon kini sa sunod nga higayon. Ayaw si piyata ang subay nini sa sunod natong sumpay aron imong matuhog yun ang tanang mga pagtulunan bahin sa doktrina sa mga panalangin. So gidapit kagihapon sa pag-uban sa atong ministry, the Vic Balbido Evangelistic Ministry, o kining atong series nga Bible study pinaagi niini. Ug ato kining we consider all this as God's grace provision. Magampot ta. With your heads bowed and your eyes closed, we dedicate the closing moments of our worship service today to anybody who is here without Christ, without hope, and without eternal life. We want you to know that Jesus Christ had you personally in mind when he went to the cross. And every sin that you have ever committed, past, present, or future, has been imputed to him and judged. So that right where you sit right now, you can have eternal life by simply believing in the Lord Jesus Christ. Jesus Christ took your place on the cross. He was judged for your sins. He carried all our sins in his own body on the cross. Our sins had been judged. The door of salvation, the door of eternal life is now open. How do you walk through it? Anyone who believes in Jesus Christ shall never perish, but have eternal life. John 3:16. Right where you sit right now, you have the opportunity, you have the freedom, and you have the privacy to believe in Jesus Christ. Why? Your head is bowed, your eyes are closed. That means you have privacy in your soul. Your soul is where you think. Your soul is where you make your decisions. Volition, free will belongs to the soul. And right now, in the privacy of your soul, forming the sentences in thought only, inaudibly, you can tell God the Father that you are believing in Jesus Christ. And that is the moment of eternal life for you. Your option, your opportunity. Magampot lang. We thank you, Heavenly Father, for the privilege and the opportunity of fellowshipping in your word today. Challenge us by these things, for we ask it in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen.